Ug karon, mga idol, si Migo Kulapo ni kuyog namo kay giingnan kuno siya ni sir nga pakuyogon para makakaon. Unya ako dili kumbinsido sa iyang giingon. Migo, unsa magiingong sir gyud? Mo bato kuyog lagi ko. Uy, ani na lang siguro. Ini parang nga klaro gyud kay wa man ko kadungog giagdag ang sir. Ana. Ani na lang ini kining abot ato ngadto. Standby ka des kilid sa kuan, sa kinan. Dayon mangaon mi. Paabot ka hagdahon. Ah, wala lagi mistil at gahon. Wala lagi mistil at gahon. Kay kay ingnan ako, walang kakadungog. Walang kakadungog. Mao gani niya ako may kining makumako ni mo mingon nga ah, grabe ko lapo. Makumako, wala Wala pa nang kinanglanan ng makumako. Wala pa man agdahan ikaw naman. Ah, so giagdan ako mo. Giunsa mong gipaagda be? Giunsa may paagdang sir? So, niya na ako. Ato lang kasakay dito ko lang po. Sa imong vlogger. Oh, kuyog ka. Ay, ba? Oh. Sa tama. Atag na. Ako na siya madautan eh. Tama ka oy. Ay lang ang problema ko kay Finland mo sa tika. Ah, so yawa mo mo kuyog ka ko di ko wa ko dada. Ug naay kuan ba kining sobra-sobra ba dadon mo to pakanon mo tika. Ah, Ani mo nga, ni siya kay ato pala mo mga unta ayala. Di ko. Ato mga muamo na to niya kung mingon nga Ingna na lagi ko. anong gidam na nimo Chris? Wala na ina. So, so, tuo man kay. Ingna ko muban ka ko wa ko tapita. May ako ra ba yung bayad? Dili ra ba ako yung bayad ani? Oh. Medyo alanganin ko ani mga idol. Kay wala ko kadungog kasi sir niingon nga imbitado siya sa kaon. Na, ala, na ko no, diya. Ano? Dili lang kasi kaya na ayon sa pagkuan. Pa, pa, Ay, ay, niyo no. Patuo na. Ay, ay, niyo no. Patuon ako. Ah, di ka patuon ako. Bahala ka. Basta kaon ang isgutan si Migo Kulapo dili mapugngan. Agdahon ra lagi ka. Maingon mo na nga. Tawag ka to sa kulapo ka. Ana, bahala ka. Nagrigor ging hunahuna sa mananap. Lapag gani mi maabot murag kalayato na sa truck. Sa tan-aw nako gigutom gisiguro ning hinampak. Kaya, yoy. Action nung nakabalakan yo. Ah, dihar ka, dihar ka. Oh, abot sa. Nakatay. Unya akong giingnan nga duha ra ming naa diri sa sakyanan. Duha ra me. Duha ra me kamera. Wait. Kamera duha ko do. Wa kay labot lagi. Lagi kay labot kami. Duha ra me sir. Wala lagi kay labot. Wala lagi kay labot. Ah. Ay, Duha ra me. pinuha ka na eh. Na, eh, na. Kwak ko. Kamera. Ah, na, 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 na. Buhay. Wala labot. Uy, wala lagi kay wala lagi kay Uy hala, si Bigo Kulapo na una-una. Dalira kay nasinaw ang iyang bahawan. Naapay magkutsara nga murag kamot sa kagang. Makikaw kayog hinungitan. Unya kay hurot namang naa sa iyang bahawan. Dalira kay nahuman. Sayo kay ni Undang. Kaya kaon pobre oy. Pila ra kuno'y kaon sa pobre. Bisag iya kong gipaspasan. Ating sud kay ning animal. Ano? Oh, na nauwaw ko sa hugas pa. Iko ko ng hugas. Nauwa pa kuno siya sa nanghugas sa kusina. Abi kay gwapa. Basti lang marunong nga. Ah, nga oy.